Yo, what's up people? Welcome to Bitokbitok University. And today, sa pag-record na ko ani, today is Friday. And padulong mi karon ni wifey sa Davao City. Oh yeah. Later na ko isulti kung magunsa ko sa Davao. Pangwarta gyapon siya actually. And actually kaganinang buntag, supposed to be sayom kami mulakaw, pero ngayon ang buntag wala pa mi nakalakaw kay giubanan pa nako si Raver dyan sa iyang first communion. Aniya ang mga uban nga mga nahitabo kaganinang buntag. Boom! I'm a new soul, I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. Alright, that's it. So pwede na mga lawat si Raver. First time yan nangumpisal kagahapon, naginambog pa siya. Yun siya nga, dali na daw kay siya, kay gamay ra yung sala. Lalo siya classmate niya, dugi daw kayo, kay daghan daw kay sala. Kinambog pa ka ha. So we're going to Davao, pero ang among plano, kay uma-uman akong gig. Since nagbiyahe naman lang ni, mag-try me nga mag-check-in muna before gimulaw sa Davao dito sa Buda. Oh yeah. Wala pa mi sa Quezon, Bukidnon. And yes, na ay 7-Eleven. Kinasa ko mga pi guys. You know na. My sponsor. Uy Masoy. Damn it, nahulog akong nabuak ba eh. Diki siya oh. Hindi ra noon siya. Ano nagsusulo-suwa? Di okay naman siya. Napon naman. Damn it. Crickets na kung natalong. Madunggan niyang crickets. We're going to the middle of nowhere. Hindi na namin alam. Grabe ka rough road. Ano lang? Ready. May entrance na. Ano na entrance? Hey. Ano po yung sa taas oh? Yo people, asa mi diri. Unsa ni nga room? Walay TV, walay aircon. Unsa ni? Ang bayro nun diri kay 2.5. Kabalo mo, kanya mong genuan. Layo kaya mong agian ba? So mo ni karon nami diri. Unyang kadlaon. Nindot kini diri iladol kini diri nga lugar sa butang wasa. Daghan kay mga clouds nga duol ra kayo. Murag unsa taw nila? Sea of clouds. So unya ato ni ma-witness unyang kadlawon kung sea of clouds pag yun. Alright? But for the meantime, mag-ilis ami. Tugma kito sa taas. As in. Yo. Now karon diri sa ilahang si tawagan ni lobby. Common nga lobby. Later gabi pa man wala pa kay makita diya. Pero diya unya makita ang katong mga clouds na diya sa ubos. Sea of clouds. Tocino and egg breakfast
Ay pataban bugnaw sa hangin baragubang aircon diri. Yummy. Okay, let's eat, baby. Seen a lot of shit. Yeah. Seen a Good morning, people. Happy Halloween. So, ang oras alas 4 na. Og nakamata mi ni Mrs. na walay kuryente. Cellphone na. Ay galing kay naka-charge mi. Pero burda na to siya nagsulti na generator sila diri. So siguro ba sige lang kapalungan. Pero karon pertingit-ngita gyud, promise. Oh. Buraguro ba? Ngit-ngit kayo. So hipos sa midan. Pero at least karon taon. Ato lalabay sunrise. Kataro. Ngit-ngit pa kayo, walay tao, kamera. Okay. Sige, gumuhayag karon kita lang itong clouds. Mo diretso namin ato sa Davao. Amoy kulba ng sakyanan sa ubos o sinunsa na to. Isaktong parking lot. Unang resulta sa magsugok-sugok nga wala sa plano ba. Tarawa. Naluingani man ang akong tingog. Muta. Manayang kailangan nga tingog nga ito dali nga ang ato maservisyoan ang mga katawan na di sa nagbayan sa Cagayan de Oro. Ayaw niyo kalimting nga butalan ako ug tanan ako makabalik sa City Hall. All I want is to serve the Filipino people. Atong ipadayo ng paglambok atong mga plano sa siyudad sa Cagayan de Oro. Okay, so ulat-ulat lang meron. Alright. So, namin karon din silang labi. So, na yung mga tao nga nagulat. So anong style dali na yung mga tour guide. So, umabot sila dali mga alas 3. Magulat na sila sa sunrise. Nagulat sila sa sunrise. Tanawa galing. O, diba? Klaro kayo. Wala ito pati makita. Sulat-ulat lang sa mga another 1 hour. No?
kani sila ganina pa lang kadlaw ng abuta. Kasi klase from Davao o Tabato. Para lang ma-witness ning nindot kay nga view dyan sa likod. Oh yeah. So, since kay diri man mi natulog, so medyo nami part diri sa area nga pwede mi magstay. Among kwarto nara. So, naay murag kwan diri, murag sofa gamay na mating. Tapos, exclusive dahil ka may glass diri. Ayan. So, makita na mo ang pindot kayo nga lugar. O, see? Alright. So, exclusive ta diri kay nakabayad beta. Na yung mga rooms diri na diri. 8. Diri apikas na 3. Tato mo aduha. Okay. So, medyo na. So, ako kuha na akong drone para natin drone shots. Okay. Alright. Okay naman sa kanan. Panawag namin. Ang mga way sa kanan. Actually, muna mong isa taas kayo. Angos kayo. Dito sa ubos, kasi halos habal-habal. Habal-habal ang gamit anin. Muna yung mga kasagaran ilang kasakyan diri. Tapos kahit ikag suman, tapos kape dayon, solve. Actually mo isulti dos tagiya tungod kay gusto naman ni simintoon diri para mo gwapo pag sa mo para dagan pay turista. May problema daw mga habal-habal driver kay wala maghabal-habal mo sakyanan na, di ba? Yeah, Sprite na. Ano, gambo. Kalbo kita nila, Sprite nga ganyan. Ang tawag na, Sprite. Na may Sprite, na may Sprite. Yes. And finally na nami internet. Guys, dili lalim among gibuhat. Nagsugal min at tumi sa lugar nga wa mi nakaadto, then ngit-ngit kayo, rough road kayo. Ang ubang tao dito ra na part dito nga magbanta maghabalabal sigasugal na mong sakyanan, buti na lang kung nag-ulan pa dili kaya sakyanan, bilin kita nami. Tapos halos ilang room rate ginagmay diri tag 2.5. Ang mga room 2.5 pero tuluganan lang na, walay TV, walay aircon, dili pwede mga bata ni labi na wa internet. But in fairness sa Hillsview, ang katong mga clouds mo'y actually mong gibayran. So, kung namoy mga batang gagmay, di na ako i-recommend. If millennials mo or uyab mo, pwede, no? Romantic ang dating, tapos ganahan ka sa mga, siyempre, chancing-chancing gamay, bugnang panahon, gakos-gakos, eventually. Pero kung mag-expect mo dito nga madto mo, mo diri nga, borag nindot kayo mga rooms, basin naanad mo ka ng mga, may bathtub, sakto ang CR, borag dili, maybe, it's about time nga kung ano yung mga kaning mga lugar magdala kag mga flashlight, bank, ano to? Battery, power bank. May galing kayo naka-charge me. May na lang yun. Naka-charge me daan. So perfect kayo. Ay, thank you Lord. So at least. So now, we're going to Davao. Part pa ni siya sa mong biyahe. Kaya salamat. May na lang. Nakabreak na mong internet. Alright guys. Thank you very much. Thank you for watching. Bye. Bye.
Bye! Pagkalagot nga makita nga inaanag ka. Ang kalipay nga susama sa atong duha nga nabati